Sa atong pagpadayon mga kaigsuonan, mayong adlaw kaninyong tanan o hinautunta nga naa kamo sa maayong panglawas o bisan pa sa dunay mga problema o naa sa kalisdanan apan ang Ginoo kanunay man nga tabang kanato kung kita musangpit lamang kaniya. Ilabi na kung kita magatuo kaniya. Busa sa atong pagpadayon may tungod sa doktrina sa one God, the Holy One, Lord Jesus Christ. Buti pasabot nini mga higala nga ang tinuod nga Dios mao si Hesus Kristo. Siya ang one God, the Holy One. Busa sa natong miagi natong pagsibya, nagaingon ang Ginoong Hesukristo sa Mateo 11:27 nga walay nakaila sa anak gawas sa amahan o walay nakaila sa amahan gawas sa anak o si kinsa man ang buot padaygan o magapadayag ang Ginoo kaniya. Nga sa ato pa walay tawo ang makaila sa Dios gawas lamang kung siya ginapadayagan. O mao usab matud pa ni Kristo walay laing makaila sa Dios nga Amahan kundi ang anak lamang. Buti pasabot si Kristo lamang makaila. O mao usab walay makaila kang Kristo gawas lamang sa Amahan. So ang Amahan lamang ang makaila sa iyang anak nga mao si Kristo. O mao usab matud pa ni Kristo makaila ang tao sa Dios kung magapadayag kaniya si Kristo nga mao ang anak. Busa ingon ni ana ka laom mga higala o ka misteryoso ang doktrina. Busa sa atong pagsibya sa may tungod kini sa pagtuo sa Dios na matud pa sa Ginoong Hesukristo nga kinahanglan magapadayag kanimo, magapaila kanimo ang Dios. Busa kinahanglan adunay magwawali aron madungog ang tingog sa Dios. Mao nga ang unang gitawag sa Dios nga diin nagpaila siya, nagpaila ang Ginoo sa kapanahonan sa Old Testament. Si Moises ang gitawag sa Ginoo. Dito nagpaila ang Ginoo kang Moises. Busa nga matud pa dinhi nga gisugo sa Ginoo si Moises. Apan nasayod si Moises nga ang Dios dili makita. Ang madungog lamang ang iyang tingog. Busa dihang gitawag si Moises nagpaila ang Dios kaniya. Nga matud pa sa Exodus Kapitulo 3 versikulo 14 mao kini ang atong mabasa. Exodus Kapitulo 3 versikulo 13 ngadto sa 15. Ug miingon si Moises sa Dios, ania karon kung ako makadangat sa mga anak sa Israel ug magaingon ako kanila, ang Dios sa inyong mga ginikanan nagsugo kanako nganhi kaninyo ug kung sila mangutana kanako kinsa ang iyang ngalan, unsa ang igatubag ko kanila. Ug mitubag ang Dios kang Moises, ako man, ako, mao ako. Ug miingon siya, mao kini ang igaingon mo sa mga anak sa Israel. Ako man o ka ako mao si ako. Mao ang nagsugo
kanako nga naa kaninyo. Ug labot pa miingon ang Dios kang Moises, mao kini ang igaingon mo sa mga anak sa Israel. Si Jehova ang Dios sa inyong mga ginikanan, ang Dios ni Abraham, ang Dios ni Isaac, ang Dios ni Jacob. Nagsugo kanako nganhi kaninyo. Kini mao ang akong ngalan nga sa walay katapusan. Kini mao ang handumanan sa tanan nga mga kaliwatan. Musa ang Dios nga dili makita kay siya espiritu. Nagpaila kang Moises, nadungog ni Moises ang iyang tingog. Apan wala niya makita ang Dios. Busa mituo siya nga adunay Dios. Kay bisag wala niya makita ang Dios, aduna may tingog nga nagpaila kaniya nga siya mao si Jehova. Ang iyang ngalan o ipaila siya ngadto sa mga Israelita. Busa gipaila ni Moises ang Dios nga dili makita nga nadungog lamang ang iyang tingog. So dito sa bukid sa Horeb, gidala ni Moises ang katawhan sa Israel. Ug dito nila nadungog ang tingog sa Dios. Apan wala sila nakita. Sa Deuteronomio Kapitulo 4, versikulo 12, ug misulti si Jehova kaninyo, gikan sa taliwala sa kalayo. Hidunggan ninyo ang tingog sa mga pulong, apan kamo wala makakita og dagway. Nakadungog lamang kamo og tingog. Ug sa bersikulo 13, ug siya mipahayag kaninyo sa tugon ngayang gisugo kaninyo sa pagtuman. Bisan ang napulo kasugo, ug iyang gisulat kini sa duroha kapapan nga mga bato. Busa, ang Dios nga dili makita, matud pa, ang Dios Espiritu. Ug siya mao ang amahan, ug ang iyang pangalan, Jehova. Busa, mga higala o mga kaigsuunan, mao kini ang misteryo sa Ginoo. Nga matud pa ni Jesucristo, nga kung kita mag-aampo, kinahanglan mutuo kita nga dunay Dios. Bisag dili siya makita, kinahanglan mutuo ka. Kay nga naman, kay doon naman siya tingog. Madungog man ang iyang tingog. Busa, ang mga katauhan, labi na ang atong mga relihiyon karon. Ang relihiyon, kung siya ang iyang mga membro, wala magatuo nga ang Diyos Amahan nga dili makita, mao ang Espiritu Santo nan sayop ang pagtuo niya na nga relihiyon. Kay mauman ang gitudlo sa Ginoong Hesukristo sa Juan 4:24 nga nagaingon, o kini atong mabasa, Juan Kapitulo 4, versikulo 23 ngadto sa 24. Apan ang takna taliabot ug karon mauna yang tinuod nga mga magsisimba, magasimba sa Amahan diha sa Espiritu ug sa kamatuoran. Kay kini ang ginapangita sa Amahan nga maoy managsimba kaniya. Ang Dios Espiritu
ug ang mga magasimba kaniya kinahanglan managsimba diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Busa mga higala ug mga kaigsuonan, kung kita magaampo ug magatuo sa Dios nga Amahan, kinahanglan motuo kita nga siya espiritu. Dili siya makita apan madungog ang iyang tingog. Kay unsa man ang espiritu, dili siya tao. Kay matud pa ni Hesukristo sa Lucas Kapitulo 24, may tungod sa espiritu, Lucas 24:39. Tanawan ninyo ang akong mga kamot ug mga tiil, nga mao gayod ako. Hikapa ninyo ako og tanawa. Kaya ang espiritu walay unod ug mga bukog, ingon sa inyong nakita nga niya kanako. Busa mismo si Jesucristo nagpadayag may tungod sa espiritu. Kay nangahadlok man ang mga apostolis, kay hingkalit man lang og tunga si Jesucristo gikan sa pagkabanaw, nagpakita kanila kay nasayod man sila nga namatay na si Jesucristo. Abi nila gikalag na sila, gimulto na sila. Busa matupad ni Jesucristo, tanawa ninyo ang ako mga kamot ug mga tiil, nga mao gayud ako. Hikapan ninyo ako og tanawa, kay ang espiritu walay unod ug mga bukog, ingon sa inyong nakita nga ania kanako. Busa mao kanay timailhan mga higala, may tungod sa Dios, nga ang Dios Amahan dili tao. Ang Dios Amahan walay unod ug walay bukog. Sa tupadili siya tao. Busa ang Dios nga espiritu, siya mao ang balaan nga Dios. Buti pa sabot siya ang balaan nga espiritu, mao kanang ang ginatawag ang Amahan nga Holy Father. Kay siya ginatawag usab nga Holy God. Buti pa sabot sa Holy God, kay ang God Spirit, Holy Spirit. Holy God ang tawag kaniya. Sa Old Testament, Josue Kapitulo 24, versikulo 19. Kung siya mao ang balaan nga espiritu, kay wala na may laing balaan kundi ang Dios. O wala laing espiritu nga tinuod nga Dios kundi ang Dios nga Amahan. Busa ang dili magatuo nga ang Dios espiritu, sayop ang iyang pagtuo ug siya nagaampo sa dili tinuod nga Dios. Ug ang Dios nga espiritu nga mao ang Amahan, ang iyang pangalan Jehovah, YHWH. Busa adunay pangalan mga higala. Apan tungod kay ang akong ginawali mao man ang one God, the Holy One, Lord Jesus Christ, mao kanay misteryo diha mga higala sa doctrines of one God, the Holy One, Lord Jesus Christ. Kaya doon na may gipaila nga Amahan, Anak, o Espiritu Santo. Busa, mao kini dinhi nagatuyok-tuyok ang pagpaila sa tinuod nga Dios. Busa, ang misteryo sa Dios naa diha kang Hesukristo, nga siya tao, apan akong ginapaila kaninyo nga ang tinuod nga Dios mao ang one God, the Holy One, Lord Jesus Christ. Si Hesukristo mismo mao ang tinuod nga Dios. Busa, mga higala, magpadayon lamang kamo niining atong paghatod niining one God, the Holy One, Lord Jesus Christ, aron inyo gayud mailhan kung kinsa ang tinuod nga Dios, ug siya mao si Lord Jesus Christ. Mayong adlaw
kaniyong tanan, kini ang inyong uyamot nga magwawali sa Ebanghelyo nagapaila kang Lord Jesus Christ bilang one God, the Holy One. Amen and amen.